Ready, balik Noy. Ayaw mong sabat, tanan. Ready, 1, 2, 3, smile, go. 60 na niya. Lain na karon ang panahon sa kani atong panahon. Kaysa unang akon manguyab ka, kinahanglan pang mangisita. Karong panahon na kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung ikaw sa imong uyab, sugtong halok-halukan ang cellphone. Kung pananglit, kung textan ka sa imong uyab, ang imong ringtone ug ang imong message maura ang nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nakagubaon din tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baraton, nindot ni kay dili kawaton. Lain na karon ang panahon sa kani atong panahon. Kaysa unang akong manguyab ka, kinahanglan pang mangbisita. Karong panahon na kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung ikaw sa imong uyab, sugtong halok-halokan ang cellphone. Kung pananglit, kung textan ka sa imong uyab, ang imong ringtone ug ang imong message maura ang nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nakagubaon dinamuting ug ang ringtone. Ang akong cellphone na baraton, nindot ni kay dili kawaton. Pakpak.